As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo nga unta magkahiusa ang tanang mga katawhan, maghinulsol unta ta kanunay sa atong mga sala nga nabuhat aron malimpyo ang atong kasing-kasing ug maluwas ang atong kalag. Iampo nato sab ang atong mga benefactors and donors nga unta malig-on sila kanunay ug mahatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang pagsigig suporta sa atong mga proyekto dinhi pinaagi aning pagsigig palit sa atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Usa ka tawo sa banay ni Leve naminyo sa usa ka babay sa mao gihapong banay. Nagmabdo siya og nanganak og lalaki. Sa dihang nakita niya nga gwapo ang bata, gitaguan niya kini sulod sa 3 ka bulan. Apan sa dihang dili na gayud mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka bukag nga hinimo gikan sa mga bugang ug gibulit niya kinig balaw. Gisulod niya sa bukag ang bata ug gibutang kini sa kasagbutan daplin sa suba. Ang igsuong babay sa bata nagbarog sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto, miadto sa suba aron maligo, samtang ang mga sulugoon niya naglakaw-lakaw daplin sa suba. Unya nakita sa prinsesa ang bukag didto sa kasagbutan ug gisugo niya ang iyang ulipong babay pagkuha niini. Sa dihang giablihan sa prinsesa ang bukag, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata ug miingon, Hebreo gayud kining bataa. Unya nangutana kaniya ang igsuong babay sa bata, Magkuha ba ako og usa ka Hebreo nga inahan aron pasusuhon niya ang bata alang kanimo?" Ang prinsesa mitubag, "Lakaw, pagkuha." Milakaw ang batang babay ug gitawag niya ang inahan sa bata. Giingnan sa prinsesa ang inahan sa bata, "Dad-a kining bataa ug atimana siya ug suhulan ko ikaw." Busa gidala sa babay ang bata ug gialimahan. Sa pagkadako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Miingon siya, "Gikuha ko siya sa tubig." Busa ang bata ginganlan niyag Moises. Usa ka adlaw ni ana sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila pagbuhat sa bug-at nga trabaho. Unya nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wala siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gitabunan niyag balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away. Giingnan niya kadtong sad-an, "Nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo?" Gitubag siya, "Unsay katungod mo pagmando ug paghukom kanamo? Patyon ba usab nimo ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon?" Nahadlok si Moises ug miingon sa iyang kaugalingon, "Nasayod diay ang mga tao sa akong nahimo." Sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises, apan mikagyo si Moises ngadto sa Midian. Sa pag-abot niya, milingkod siya tupad sa usa ka atabay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Natundag ako diha sa halawom nga kalapukan, diin wala gayoy kabarugan. Nahiabot ako sa halawom nga katubigan. Nalumsan ako sa baha. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Apan nag-ampo ako kanimo, o Ginoo, ug panahon sa imong kaluoy, O Dios. Sa imong dakong kaayo tubaga ako, sa imong kanunayng panabang. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Apan Apan naguol ako og nasakit, O Dios. Manalipod unta kanako ang imong makaluluwas nga hinabang. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit. Ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mugaan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo, Corazin, pagkaalaot usab nimo, Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tawo didto dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Og ikaw, Capernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambog kahinuon ngadto sa impyerno. Kay kon ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ganahan ra ba kay taning milagro? Peligro man diay kayo ni. No? Ang milagro ba? Peligro. Giklaro gina ni Jesus ang mga nasod or mga lungsod nga iyang gimilagruhan. Daghang milagro iyang gihimo sa mas pag-ayos mga masakiton, pagpapahawag mga yawa, pagpadaghan sa mga pagkaon, paghimo sa bino nga tubig nga mahimong bino. Iyang gisaway ang mga tao. Ngano man, kay nagsige na lang sila og pahimulos or kaha nagpagarbo nga sila nakadawat og milagro pero wa na maghinulsol sa ilang mga sala. Lingi ako nun na imong tupad. Yung nagimilagruhan na ka, nakasuway ka, ang gimilagruhan ka. Wa mo kasuway, nagimilagruhan. Kinsay nakasuway, ta sa kamot. Okay. Nya, naghinulsol na mo sa inyong sala. Wa na mo magsigig pangasaba. Wa na mo magsigi og panaway. Wa na mo magsigi og pamakak. Mao na siya. Kay usahay ra ba mag-apas ra gid tas milagro, pero wa ta kahibaw ngano ang Ginoo naghimo ni ana nganhi kanato. Una sa tanan, dili kita angayan nga milagruhan sa Ginoo. Kana bang gitawag nato extraordinary nga manifestation sa iyang gahom dinhi sa atong kinabuhi. Di ta angayan, oy. Kay wa gitay merito atubangan sa Ginoo nga makadimanta nga milagruhi ko. Mao tanang uban kanang masakit nag-cancer, kami, pader, mutuo man gyud mi nga God can do miracles. Kinsa man say wa mutuo ana? Pero ang pangutana, angayan ba ka nga hatagag milagros Ginoo? Angayan, dili? Ha? Magmilagro lang yung Ginoo para mabuhi ka? Nya nagsige kag pangangkon na ng imong yuta, wa gay na nimo tagaig agiana ng imong silingan. Sigihan gay na nimo kiha kanang na ngutang nimong wa kabayad. Imo man gani ikiha. Nya mangayo kag milagro, angayan gana. Sige man gani kag pangusi anang imong mga bata. Sige man kag yaw-yaw, nya angayan jud kang milagruhan. Oy, hilas biya nimo. Mo, bitaw. Di ra ba gyud maghinulsol, mo justify pa. Labaw na gyud. Na, naay text na ko karon. Pader, iampo nga magmaayo ang panglawas aning mga tawhana, nya wa para ba ni sila'y kasal, pader? Nako, may ratag mga matay na sila. Ngano wa man magpakasal? Oh, ana. Tungod lang kuno kay gulang na sila, kay ang usa biyudo, ang usa sad biyuda. Nya nagka uyab sila, nagtipon, nya nangasakit. Iampo in taon, pader, nga maayo sa sakit. Wa ra ba ni sila'y kasal? Nako, kana peligro kay na. Mas may pag inyo din ang ipakasal aron mamatay na sunod semana, at least luwas na, kaysa magsige tag ampo nga maayos ilang sakit aron magpadayon sa ilang pagpuyo-puyo. Uy, naunsa gud taon ta? Hain na gud nato gibutang ang atong sentido komon. Di ba? Mas importante ang kaluwasan sa kalag kaysa lawas. Di man, eh, gina, gisulti na na ni Kristo. Ayaw mo kabalakag unsay mahitabo sa inyong lawas. Kabalaki unsay mahitabo sa inyong kalag. Kay maunay hukman, maunay ingos Kristo diri sa adlaw sa paghukom. Maunay lisod kayo. Hukman tang tanan. Kanang imong pagsigig puyo-puyo, kanang imong pagpakiglib-in anang pareha ra mog sex, pulos mo babae, pulos mo laki, nya kusog pa kay mong muampos, "Ginoo, Ginoo, in taon ayuha in taon ni among sakit, kining panakit sa among tuhod, ayuha in taon, Ginoo. Tagai in taon mi grasya." Mao yung Ginoo, ako mong taga-agrasya aron padayon mo anang inyong yawanon nga mga buhat. Nge, lingi ay mong tupad. Ing na kinasal mo. Wa man sa naagani uyab niya kinasal na noon. Dinhi bitaw sa ato makaingon kita nga dako kayong milagro sa Ginoo nganong daghan mamalit og slots. Oh. Para nako mo gini dakong milagro. Ako naa sa ko'y daghang mga sala. Pero kining maong mga pagpakita sa Ginoo og dagko kayong mga timailhan sa iyang paghigugba nato nga mura nag milagroso na kaayo ba nga dinhi nakadawat na tag mga contributions, hapit na mo 100 million para lang sa atong parokya. Mao ning ni ang ingon ani na ning nahitabo nya kana pang natabang nato dito sa ubang mga parokya, labi na sa Kapilinya, mga 40 million sa na ang nisod nato dinhi para atong tampo didto kadtong kang Venerable Chupilo Kamomot, mga 7 million sa to ang nisod nga donations tungod lang sa atong pag-announce, ug ang uban pang atong gipangtampo ngadto sa lain-laing mga parokya ug uban pang mga lugar nga naay mga panginahanglan. Dagko kayong amount, hapit na mo 200 million ang atong nadawat dinhi nga mga donations tungod aning slot-slot. Dili ba ni usa ka dakong milagro? Milagro. Nya unsa may mensahe sa Ginoo para nako? Gipahinumduman ko sa Ginoo, paghinulsol na lang imong sa pader. Ano? Mga bitanang magilty gyud ko kung musuod sa akong hunahuna nga ano bang yawan-on ba? Aka mo na sad mo yawa-yawa nga hunahuna diya, di am sa koy ako. Nya musuod gani na, moingon dayon ko, pagkawa ginakoy batasan, Lord, eh. Kadako aning imong gipakitang milagro nga nagmahal gyud ka nako. Niya makahuna-huna ba jud kog ingon ani. Niya mo sulti man sad siya, ingon siya nga pagbaso lang kay ay la nagdayon na. Nara man ka na si mong hunahuna nako, nindot man kong dayunon. Pwede mo excuse lang bisag kausa lang, ana ba? Eh, Ginoo, nara na nimo basta igabot sa paghukom, di biya ko mo kwentag pilay pilay imong mga slots nga nadawat, pila ka book buildings ang imong natukod. Di biya ko mo kwenta ana. Di biya ko mo kwenta pila ka buok parokya imong natabangan, pila ka buok kabos inyong napakaon, pila ka buok masakiton ang napatambalan, pila ka buok estudyante ang napaeskwela. Di biya na mo'y akong kwentahon inig hukom nako nimo. Ang akong kwentahon, limpyo ba o hugaw ang imong kalag? Na, na. Di ba nakwentahon sa Ginoo pila kanang sikag ampo, "Ginoo, intawon makapasar ta ko sa board exam. Ginoo, intawon maka trabaho ta ko. Ginoo, ma-promote unta ko." Kana nya tawgon na nimo achievements. Nya gapuyo-puyo gyapon mo sa gyapon kay kabit, sige gyapon mo premarital sex, ug mamatay ta, mamatay ka, dili na mo ipos Ginoo nga natap notcher ka sa board exam. Unya tuwa day kay uyab, sige mong tinukhangay, way kasal, pero top notcher ka. Limpyo kay kaglawas mo, report ngadto sa imong opisina kay kunuhay executive ka. Nya hugaw day kay imong kalag kay gapuyo-puyo pa mo anang imong katipon karon. Di ba? Da, hinuktok lagi mo. Parihara ta, pulos ta gi-challenge, pulos ta gipahinumduman. Nya mas kuyaw ang silot kung daghan ta grasyang nadawat sa Ginoo. Unya wa gyapon ta maghinulsol, mas kuyaw. Matud pa niya diri, mas sa to? Mas maluoy pa ang Ginoo niadtong mga buangon nga mga tao nga wa matagaig milagro, sama nang manuyupay. Kanang mga manuyupay, luoy man kay na sila. Wa man gina mamilagruhi in town. Ang ginikana nila mga manuyupay sad kasagaran. Unya nga priso na sila, ang ilasang kuyog pulusad mga adik, pulusad mga bisyoso. Nya mga matay na sila. Ngayon ana, nya ato ding inon, "Huy, ka makasasala. Huy, galunang sa sala." Pero ikaw, dako kay kag balay, daghan kay kag mga kwarta, kay malampuson kay mong negosyo, nindot kayo kag mga anak, kay nang lampos gyung tanan, di ba? Grasya man na. Pero naa lang gyapon kay kalagot sa imong igsuon, wa gyapon ka makig-uli, sige gyapon kag panaway, wa gyapon ka magtuman anang sugo sa Ginoo nga pasudlas inyong balay ang way balay. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, higugmaa imong kaaway, wa gyapon ka magtuman ana bisan pas kadaghan nga imong nadawat, na mas maluoy pang Ginoo adtong mga adik nga wa gid intawon kabati og walis pare, wa kadawat og grasya nga Dios nun, kay kanimo nga siging simba, siging dawat, pero sige sang kiha didto anang kaso nga tungod las yuta, tungod lang anang mga utang. Da hilom lagi mo. May pag inyo na lang nang iatras ang kaso niya, ang inyong igasto ipalit og slot. Kana bahala nag mabira ng imong yuta ng kabuang ng imong igsuon o kana imong igagaw nga ilugon gyud ang inyong yuta tungod lang kay dato na siya, tungod lang kay na may daghan ni nana na magani. Akong nahibawan na nasulti naman na ako niyo, ang naggasto in town sa iyang pag-eskwela ang iyang igsuon. Nya pagkadlampos na niya, na abogado na, giilog na hinuon ang mga yuta siya mga igsuon. Di na gani kahinomdom nga gigastuan day siya sa iyang igsuon nga karon iya nang giilugas yuta. Sagdi lang, ipailog na niya. Maka luwas din na niyang iyang pagkaabogado. Di, ay. Na magani uban, napari na, purti na nung isuga, din a Ginoon motabang hastang iyang mga kaliwat din a kaduol niya, pari na ra ba gid unta? Purti ra bang daghana kuno gipamalit nga mga yuta? Nya di na kaduol ang mga igsuon hastang mga igagaw. Matod palagis usa ka igagaw nga nisulti nako, may ratag maimpirno ng pariha pa diri ako, ayaw sa din taon maapil unya ako na nasubo baya sad ko, kay di lang ko musulti o kinsa, pero nakaingon lang ko ba nga paita no, hastang mga igagaw maguol na hinuon nga napari naman unta. Nga sige ming misa, sige mig ingon na, na pasayloon, maghigugmaay ta, kay mao man ay mensahe sa Ginoo nya amo nang ipaambit niya sa real din kinabuhi. Dako na biya kini milagro namong mga pari. Kibaw mo kung unsay pinakadako namong milagro? Kana gyung inig-consecrate namo nga mahimong body and blood of Jesus ang bread ug ang wine. Kana pertinan dako ang milagro. Unsa ra ni amo mga kamot makasasa makaining kamuta? Unsa ra ni among baba nga musulti ni ana, angayan ka ni, pero gihatag sa Ginoo. Kana una nang milagro. Ang ikaduhang milagro, inigdupa namo, kolekta dayon na. Way tao magdupa-dupa makakolekta oy, kamera. Kadako milagro ana. Ah, tanawa karon taon-taon. Kana mo nay ikaduhang milagro, ikatulong milagro, basta musulti mi, mutuo gyud ang tao, generally speaking. Mutuo gyud. Inigingon namo nga naataroy amutan. Hatag mo diri, hatag yun. Hatag mga tao. Bisag usahay, sad-an sad mi, amo na lang ng ilad-ilaron. Naa gyud. Ang amo bang tingog ba? Makatandog sa kasing-kasing, generally speaking. Kadakong milagro ana. Unya magpabilin gyapon mi sa sala, mangandoy gyapon mi anang sala, sugal, hala, babay, laki, mga sexual sins ug uban pa. Mas dako ang among silot niini. Ako mao gani ako mahuna-hunaan, mas dako ang among silot kaysa mga parokyano dinhi nga panagsara kay makasimba, kaysa mga parokyano dinhi nga natingali nagbinungulay tungod sad kay wa sa gyud kahuna-huna nga wa sa gyud matambagi, naanad sad anang kultura nga gipasapasa ang away. Mas maluoy pang Ginoo adtong mga tawhana kay kanako nga pari nga purting daghanang nadawat nga mga miraculous blessings. Nga pagbantay mo ana, ngayo mo maayos inyong sakit nya, yano-yanoho lang na inyo, kiskis inyong kilay, nangaunsa gud mo, di ko na depektos imong lawas, ngano imo man ang gikiskis nga gitanom man sa Ginoo? Yano-yanoho lang na nimong pakolor imong buhok, imong gubon ang original nga gihatag sa Ginoo. Pagmatngon ka oy, yano-yanoho lang na nimong palaygit ka ng paputol lang ng imong palupyan tube. Pagmatngon ka oy, kay dili ikay gabuhat ana, gibuhat na sa Ginoo. Pat kuang kuang basiktomy ka diya. Pag sure diya oy, magpatato-tato ka ng imong panit, imong koreksyonan ang Ginoo kay haron kunuhay nindot ka tan-awon, gibatian na lang jud ka anang panit nga gihatag sa Ginoo. Tan-awag makanser unya ka. Tanawa, magsige na sa kaingon, "Ginoo, intawon ayuha ko sa akong kanser." Nya ini kaayo, tato-tatuan lang ang lawas. Wa gyud paghuna-huna, "Lord, musugot ba ka aning akong gibuhat?" Dili rason nga naa kas prisuhan nga magsigin lang gid mong tato, abuso anang lawas. Hapit na lang tanan gibulit sa tato, giilisa na lang gyud. Lahi na kayo ang naong ba, pulos na tato. Sorry ha, nga musulti ko ani kay naluoy ko. Maigihimo ang Ginoo para nato, nindot. Ah, para natong koral diha eh. Kani kana mga batawhana dinhi, wa ra ba ginakatampo tingali paghimo anang koral. Kabantay mo diha na dapita. Anay vandalism, gisuwatan. Naku, nanam lagi ni vandalism. Wa gyud mo tahod sa simbahan. Ya, wa ra bay siguro kanang uban ana, sige nagkaon din ni panahos atong pista. Kusog kay na mangayog pack meal. Wagi siguro kusog kay na mangayo anang tag 5 kilo packed rice nga atong ipanghatag. Nya yano-yanohon lag suwat-suwat diha, vandalism. Wa gyud kahuna-huna nga kining simbahana gitampuhan ni sa daghang mga tao, gihaguan ni og beautify sa mga tao. Pero sige lang, maluoy lang sa daan ng mga batan-una kay wa man gid in town sa na sila matagai og gitawag nato sakto nga pagpasabot. Ang kuyaw og kaning ni adinhing nanimba mo ni magbandal diha. Di ba? Nya unsa may vandalism nga naa nato nga gihatag sa Ginoo? Kanang atong butangag buling ang naong sa Ginoo. Butangag buling ba? Diri sa unang pagbasa, si Moises gisagop sa prinsesa sa Ehipto. Ang papa adtong maong prinsesa, gipapatay niya ang tanang laki nga kaning Israelita or Hebrew. Pero ang anak, nakita niya ang kanindot sa naong sa bata, iyang gisagop, iyang gipahimsog, iyang giatiman. Pero kaaway to niya. Si Moises, pagkadako na, iyang gipatay ang nagdaog-daog sa iyang kaliwat, ang Ehiptohanon nga nagdaog-daog sa ilang kaliwat. Naay nakakita nga Israelita. Imbis mulaban siya ni Moises, iya na noong gi hulga. Sa dihang gibadlong siya sa iyang kabuang siya, "Oh, maya, patyon sa mo. Parehas imong pagpatay atong Ehiptohanon." Iyang gibutangag sala si Moises mo tong gusto na noon siyang patyon sa hari. Nisibat si Moises kisay nakapa naghatag niya og bati nga image ang iyang igsuon nga gitabangan gud unta siya. Di ba kamo karon, wa mo yung mga tao nga inyong gisigihag butang og bati nga image? Vandalism na. Kana bitang ikaw inahan ka niya, magtan-aw ka sa imong anak, yan nasa ning naong ning tapulan ay. Unsa may imong gibutang nga image sa imong anak? Tapulan. Nya kana sang anak nimong sige lag kahagbong, naong ning bugong dako ah. Bugo imong gibutangan. Ang imong bana nga palainom, ig-uli niya nasa ning palahubog panuay dako ah. Ang imong gitan-aw ba niya ba, ang image niya palahubog, an nasa ning sugarol, nakapangabit og mga kaduha, niya nasa ning mga himabay ah. Ang imo bang gibutang niya? Imong silingan nakapangawat og kausa, ang kawatan, ang kawatan. Ana, no? Ano man? Wa mo ana? Ay, lingi ako na imong tubag. Wa ka ana? Wa kay mga taong gi vandalism na nimo? Gibandala nimo ang ilang image? Ah, karon ting eleksyon ra ba? May sa nasa ning. Ay, paita. Ayaw mo ana, ha? Ay, kanira bang panahon sa eleksyon? Sus, bisag barangay ra tuod na. Pero hala, hinapakay gyud lapok ang uban. Dinautay to the max. Vandalism ka na. Masukong Ginoo na. Kay kitang tanan image and likeness of God. Nganong imo man ang butangag buling? Mas may pagmuangkon ka sa imong buling kaysa imong ibutang ang imong buling ngadto sa uban. Muna ingos Kristo, panglimpyo sa imong kaugalingon, una ka makalimpyo sa uban. Kuhaan ng troso diha sa imong mata, una ka mga ambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa imong isig katawo. Importante na, ha. Daghan ra ba kayo mo grasya dinhi, pamalit na lang mo slots. So congratulations sa namalit og slots, papas na ning inyong buling. So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 33,911 ka slots. Oh, pakpak. Na nag-anam nagkajutay ang nahibilin, 42,089 slots na lang. Ah, kajutay na lang ana, gikan ko nag 76. Nya ang ato sang 4 slot challenge Ning abot na og 407. Ah, pagka 1,000 ra ba akong giuna-una, basig moabot tinuod nig 4,000. Basta inyong paspasan, simbak ko lang in town, ipaduol, no? Simbak ko ipaduol. Kana bang kami mga ulitaw pa mi sa una ba? Hastan ba, no? Magkauyab mo ni kuan, gwapa kayo ba? Ha? Kami? Magkauyab? Uy, simbak ko eh, ipaduol. Ah, 4,000 din na simbak ko sa din taon na ipaduol. Oh, dako na kayo ng grasya. Pero hinaoton ta, makatudlo na nako og kaninyo, kanato, nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Kay niya ang grasyas Ginoo, niya ang milagros Ginoo, gipakita dinhi sa San Vicente Ferrer. Basin bayag mo ingon ang Ginoo, kamong taga San Vicente Ferrer Liloan, pagkadako sa grasyang gihatag kaninyo, lupigon lang unya mo atong parokya ni kuan, parokya ni kuan, parokya ni kuan. No, ana ha? Sige, lingay mong tupad. Ing na maghinulsol na ta ha? Hinulsol na ta. Ana. Sige, manindog na ta katong mohinulsol. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mapailobon ang Dios sa tanan natong mga kasalanan. Busa mudangop kita ngadto kaniya, binag-o ang atong kasing-kasing ug moingon kita, bag-uha kami, Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang mga matuohon magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang Dios maghatag kanatog kadasig sa pagtahan sa atong kaugalingon aron malingkawas diha ni Kristo ang tanan nga nabilanggo diha sa ilang kahakog, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga sila kansang mga kasing-kasing haguka og nagmabugnawon makadiskubre og kalipay diha sa paghigugma sa Dios og sa isig kaingon, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug lawas makaangkon og malungtarong kaayuhan ug kaupayan, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga siya lang dong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunay, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Makagagahom nga Dios ug maluluy-on nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasamo kanimo, tungod sa imong Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Ginoo, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang milagro nga Dios nun, milagro nga gikan sa Ginoo. Apan kung mahitabo kini, kinahanglan kita nga maghinulsol kanunay sa atong mga sala. So salamat sa mga ginagmayng milagro nga atong nadawat, pinaagi aning atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit og slots. Ang atong SBF DAG sa ako nang gikaingon kaganiha na natay halin nga 33,911 slots, ana apay 42,089 slots nga available niya sa ato sang 4 slot challenge, ana anay 407 nga nadawat nato nga 4 slot challenge. Niining tanan atong hatagag masipang pakpak, pasalamat ang tanan nga namalit. Nya nagpadayo na karon, nagsugod na gahapon ang atong chapel katekesis sa mga bata, para na sa nining panahos bakasyon nga matudloan sila og mga doktrina sa atong mga pag-ampo sa atong simbahan. Nya moending ni siya og Children's Congress og First Communion nga celebrations. So dinhi sa ato sa simbahan ang oras 1:00 sa hapon hangtod 2:30 anhi sa sulod sa simbahan sila manudlo. So yung mga bata nga ni ara dinhi sa palibot, pwede niyo dad-on dinhi. Makaapas pa na. Nya sa mga ubang mga kapilya sakop sa atong parokya, susihan lang unsang orasa didto ang chapel catechesis. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan